Good morning, Siargao, maayong buntag po. Kani yung tanan, ane nasabta sa laing edisyon. Sa itong programa, Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa Tibuok Nasud, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa Tibuok Kalibutan. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica del Carmen, San Benito, sa Pilar, sa Socorro, o mga ka-Siargao. Good morning, maayong buntag po sa Burgos, maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning sab sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po, magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning, gikan na kan Sir Lucas Ibalya. Salamat po, good morning. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Maritoni Pinil. Salamat, Ma'am. Good morning, happy viewing po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kang Ruth Manuel. Salamat, good morning, mayang buntag. Good morning, Kuya G, watching here in Kuwait. Good morning, taga San Isidro. Gikan na ka, Ma'am Nening Antipasado Espadero. Salamat po, good morning, mayang buntag. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon gikan na mismo sa DOST Pag-asa pinaagi na ni Meno Mendoza. Good morning kanimo din na Meno, unsay lakat sa atong panahon karon. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Lunes, May 10, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto itong ating intertropical convergence zone dito po sa Katimugang Luzon, Kabisayaan at Mindanao. Ang ating intertropical convergence zone, yan po yung lugar kung saan nagsasanib ang hangin nagbumula naman sa northern at southern hemisphere. At ang ating namang easterlies o yung mainit na hangin nagbumula sa dagat Pasipiko, patuloy pa rin nakakaapekto yan dito naman sa nalalabing bahagi po ng bansa. Kaya sa naapektuhan ng ating intertropical convergence zone, asahan po ang mas malaking tsansa naman ng mga pag-ulan. At dumako naman po tayo dito sa Kabisayaan. Patuloy pa rin na mararanasan sa buong Kabisayaan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat pa rin mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Epekto pa rin ng ating intertropical convergence zone. Ang ating temperatura dito sa Iloilo maglalaro po sa pagitan ng 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cebu City, 27 hanggang 32 degrees Celsius at sa Tacloban, 25 hanggang 31 degrees Celsius. At dito naman sa Mindanao, halos mararanasan pa rin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat pa rin mga pag-ulan at mga pagkadilat pagkulog. Epekto pa rin ng ating intertropical convergence zone. Ang pinakamataas nating temperatura sa Cagayan de Oro, posibleng umabot po sa 33 degrees Celsius. Samantalang sa Zamboanga City at sa Davao City, ang ating temperatura maglaro naman sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. At para naman sa ating mga mangisdad, magamit po ng maliliit na sakyang pandagat. Wala tayong nakataas na gale warning sa kasalukuyan, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot sa amambaybayang dagat ng ating bansa. Ang ating karagatan dito sa Hilaga at silangang baybayang dagat ng bansa, magiging katamtaman po ang pag-aalon. Samantalang sa nalabing bahagi naman, ang ating mga karagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman po ang pag-alon. At ang ating araw, inaasahan sisikat po yan sa ganap na 5:30 ng umaga at muli naman itong lulubog sa ganap na 6:15 ng hapon. At para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na mag-log on sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pagasa, at sa ating mga weather report sa YouTube, DST Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula sa Forecasting Center ng Pag-asa DST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza.
Mao kana mga kasyargaw, ang atong latest update ilabi na sa kahimtang sa panahon karon mga kasyargaw. Adto nagyapoy mga pag-ulan tungod na mga kasyargaw sa Intertropical Convergence Zone nga atong nasinati dinhi na sa atong isla sa Mindanao. Mga kasyargaw, mao adunay kanat-kanat nga mga pag-ulan, kalit nga mga pag-ulan dinha na sa atong mga nagkadaiyang lugar, mga kasyargaw. Ingat po kita pagdala ng payong, ilabi na kumugawa sa mga panimalay. Salamat po, good morning! Good morning, mayong buntag Kuya G sa tanan Surigao noon. Have a nice day to start with watching from Lancaster, Philippines. Salamat Sir Jake Bolido. Good morning Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe, Siargao noon. Gikan na kang Sir Spino Mike. Good morning Kuya G, mayong buntag taga Burgos, ilabi na sa akong mga kauban sa Kusina de Burgos, kan Arlene Lucy Nenita, Rosalinda Chona, Marilu Merlita. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Rosana Petalio Penera. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Marivic Mariano. Salamat po, good morning, maayong buntag kaninyong tanan. Di na ta maglangan, mga kasyargaw, atong pagkasayron karon ng pinakaunang bahin sa mga balita. Di na sa tong programa, senior citizen sa Barangay Mabuhay, Santa Monica, nabakunahan na. Gipanawagan na sa Barangay Mabuhay, Santa Monica nga magpabakuna na ang mga senior citizen kay gihulat na sila sa first dose sa bakuna. Atol sa mga panawagan, adunay mga misanong o nagpabakuna sa maong barangay. Uban sa barangay captain nga si barangay captain Digorio de la Rosa. Sa mga gusto pang magpabakuna, adto lamang ang Rural Health Unit, mga kasyargaw, para na sa pagpalista o para na sa pagpabakuna. Good morning po, mayong buntag. Samtang sa laing bahin, kabahin gyapon sa Santa Monica Savings Club, padayon nga gipahigayon. Wala jud na pugngan sa pandemya ang katawhan sa Santa Monica. Ilabi na sa tumong og tuyo niini nga makasave o makatigom, pinaagi na sa Savings Club nga gimugna sa Santa Monica Municipal Agriculture Office uban sa pakigtambayayong niini sa Fish Forever Program og Rare Philippines. Ini ang gipamatud-an karon sa mga miyembro sa Tangbo Community Savings Club Association tungod kay nakahuman na kini sa ilang first cycle sa pagtigom human ang 40 weeks nga cycle ni ini na karon padayon pa kini nga mulambo pinaagi na sa maong aktibidad. Congratulations po ilabi na sa maong association, mga kasyarga. Idani mga kasyargaw ang tanan ilabi na ang adunay mga asosasyon, adunay mga kooperatiba nga ipahigayon mga kasyargaw ang pag-save kay usa kini sa makatabang para na kaninyo, mga kasyargaw, ilabi na panahon karon sa pandemya. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, morning Siargao. Shout out naman dyan. Happy Mother's Day sa tanan mga nanay. Giga na ka Ma'am Cherry Aurora Navarro Solapas. Happy Mother's Day po. Kagahapong adlaw gisaulog sab ang Mother's Day, mga kasyargao. Ang atong pagsaulog sa atong mga minahal na nanay, ang selebrasyon para na kanila. Kamusta po? Salamat. Shoutout po. Giga na kang Ma'am Giselle Lasala. Salamat po. Good morning, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita, din na sa itong programa, 5 ka mangingisda dakpan tungod na sa illegal fishing din na sa atong isla sa Siargao. Aktong nadakpan sa Pilar Municipal Police Station og bantay dagat ang duha ka mangingisda nga nagpahigayon sa illegal nga pagpangisda dito na sa Municipal Fish Sanctuary sa Barangay Pilaring, sakop sa munisipalidad sa Pilar. Naila ang duha ka suspect nga si Alfredo Blasek, 46 years old, og Brian Tesado, 19 years old. Nakuha sa posisyon sa maong mga suspetsyado ang usa ka pana
usa ka kahoy nga kapay, usa sab ka plastic nga kapay, og assorted nga mga isda nga katambak, baghak og banasay nga adunay gibana-banang kantidad nga 600 pesos mga kasyargaw. Samtang usa ka warrant ang gipakanaog sa Socorro Municipal Police Station uban sa 1303rd PNP Maritime Monitoring Post og Coast Guard. Batok na kang Felizardo Plaza Huruhuro, 42 years old, oga Joel Pesao Libato, 38 years old, oga ang ikatulo si Lito Rosales Huruhuro, 37 years old. Tungod na usab sa maong aktibidad o illegal nga aktibidad dito na sa munisipalidad sa Socorro. Nakuha sa maong mga suspetsado ang usa ka pump boat, unom ka fish traps o na ilang bubo o panggal. Sa pagkakaroon mga kasyargaw, ang maong mga mangingisda o ang 5 ka mangingisda o mananagat nga nasakpan ana na karon sa kustodiya sa kapulisan. Good morning sa tanan din na sa Siargao, gikan na kang Randy Ravilo. Salamat po, good morning. Shoutout naman, happy birthday Governor Lalo Matugas. Stay healthy all the time, gikan na kang Sir Emil Pantejo. Happy birthday po sa lang nag-birthday. Good morning. Salamat mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, Brigada Eskwela nagpadayon sa dapa. Alas 9 sa buntag kagahapong adlaw mga kasyargao, nagpadayon ang gipahigayong Brigada Eskwela sa atong mga kapulisan uban ni Police Staff Sergeant Jeric Fabiosa, lakip usab ang KK Dapa members. Kini gipahigayon dito na sa Dapa Central Elementary School, dito na sa Barangay Gis, Dapa, Surigao del Norte o dinhi na sa atong munisipalidad. Kini nga aktibidad nagtumong nga ma-promote ang maayong pakigpartner sa mga kabatan-unan, ingon nga sa pagpabilin sa mga eskwelahan nga environmental safe o limpyo mga kasyarga. Good morning po, mayong buntag mga kasyarga. Salamat sa inyong pagtutok din hina sa atong programa. Salamat po, mayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang atong segment sa isda sa Siargao, ang isdang Siargao noon, dali atong hisgutan. Karon, mga coral reefs sa mga marine protected areas sa Siargao in good condition pa. Sipas tumukti-uha na atong mapadanon, ang karadyawan ng mga Siargao nun, anak kapot nato na mga kalampusan, timaan sa kadaog na tagtanan. In good condition pa ang atong mga coral reefs sa mga MPA kung marine protected areas. Kini ang gikabutyag karon sa dive team sa Fish Forever program, ilabi na sa UPMERF, atol na sa ipag-explore niini sa tanang 15 ka marine protected areas diri na sa atong isla sa Siargao. Nasa iran usab nga ang usa sa mga MPA o marine protected areas nga gitan-aw karon o gi-monitor sa Siargao Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Office kon C+ PAMO, ang PAMO sa Ingan MPA o PAMO sa Ingan Marine Protected Areas nga sakop sa munisipalidad sa Socorro. Nasa iran usab nga ang maong mga gikonsidera o ang maong MPA usab gikonsidera karon nga pinakahataas nga biomass o ang pinakahataas nga productivity sa mga isda base na sa survey karon sa UPMERF. Apan bantayanan gayod ang maong MPA tungod na daghan gihapon ang mga mangingisda. Ang mangisda sa maong lugar nga gitawag karon nga no-take zone, maong ang mga bantay dagat sa maong lugar padayon ang pakigbisog batok na sa mga daotang elemento sa kadagatan. Usa sa mga hugot nga nakigbisog mga kasyargaw sa maong
maong kausa ang usa ka miyembro sa bantay dagat nga si Mr. Elpidio Mantilla nga misaysay sa iyang mga experiences o eksperyensya o ang kaimportante sa marine protected areas, ilabi na sa iyang pamilya, panginabuhian o mihatag usab kini og mensahe alang na sa iyang mga kaubanan, ilabi na sa mga fisher folks sa Socorro. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Sir Elpidio Mantilla. Ako si Elpidio Mantilla, taga Barangay Pumusaingan, Socorro, Surigao del Norte, usa ka mananagat. Ang akong pinabuhian, dagat ra gyud. Unang ang akong balimor eksperyensya sukad sa una sa pagsugod ng panagat hangtod karon. Sa pagsugod ng panagat, murag bibita ang kuha sa isda. Murag nag-anam kita kalisod hangtod sa ngabot hangtod karong panahon na medyo nagka lisod gumikan siguro sa karaghang mga huwag isda o kanang giingon na bali na og kanang huwag close season bitaw murag permanente na nagkuha og isda. Murang maka-experience ako nga murag nagkahinay ang isda pagkakaroon. Ang experience di yung balik ka dyan nga medyo madautan tag sa kadyan, labi ng mga sa kadyan nato kita nga murag dugay na karaan ng mga makina, murag medyo madautan tas laon pero murag di nakadto kulba kay murag magsirado guni nga area din hiya, murag dili ta makon sa mga moabot sa delikado nga kuan hitabo. Ug uban nga mga experience bahin sa pagpanguha, ang abong panguha ginamit na mo nga kuan panagat kuan gadud taon kaning pasol pingwit. Panahon sa amihanon mura og abunda ang kuha sa isda dinhi nga kuan lugar kay mo pakuha man ang isda nga kanang gitawag lapu-lapu baghak ng red lapo munang dako man mahal man og bayad munang panahon sa amihanon murag medyo abunda ang among kita kay mahal man ang kuha mahal man ang pamalit sa isda nga red lapo. Mo na nga panahon nga kusog siya mo pakuha. Usay nga ni makita mi og may tag 4,000 is kadlaw. Usay pod way makuha. Pero kasagaran nito na muing kami kay murag mao magud na panahon sa magpakuha siya. Unsa ug sa ingon kita nga dili siya masagulan og mga illegal nga pamaagi nga pagpanagat murag ug sa bahin na sa pasol murag dugay na muundang ang murag permanente magpakuha ang isda kay di man siya maabuso sa pagpanguha. Mao nang maningkamot ng tanata nga kaning mga illegal nga panagat matutali mahunong na gadud. Dinhi sa Socorro mura man og dili makuha ng mga commercial fishing kay bawal man na di man makasudri sa area kay gamay ra man ang area. Adto man dito sa dagkong laod. Pero sa pagkangan ang isda nga gikan sa laod muso din naapektuhan gyapon pareha nang mamukot og nga tambar mga hulhaul nga anduhaw. Kibali adisir sila makasudi ning area masangga ra sila daan dito sa laod gumikan sa mga dagkong panagatan. Munang magkahinay pud ang kuha sa isda sa mga mamukotay. Muna ang nakalahi sa kompetensya sa gagmay managatay ug sa dagko. Murag medyo worst ang gagmay kaya di sila makaabante sa kinuhaay sa para sa mga dagko. Murag di na sila ka kuan ang ilang kuha nag-anam jud kahinay sa pagkakaroon. Munang mudayo na ang mga managatay adto dito sa ladyo. Sus para naho ayon sa nang dagat. Ang mga tao nga nabuhi sa dagat para naho dapat unta na nato nga i-preserbar. Di nato na abusuhan kay kinsa man tang nabuhi sa dagat unsa ato pong among-amongan ang dagat. Atong tambakan ang dagat nga naay mahimong ngudaghan ng isda kay aron naapoy makuha sa mga tinuod nga mananagat. Dili na to abusuhan kay aron sa umaabot ng panahon unsa may kuhaon sa ubang mananagat nga mahurot naman gumikan sa pag-abuso sa kadagatan. Mao ko ning ikasulti. Mura man tingali og para nahura usar gadud tali ng paano nato ng dagat atong antingan para sa mga mananagat ug kadtong sa mga mangguma na ato pong paningkamutan nga dili pud maabuso ang kuan sa pag-uba. Kanang mga gamit nga dili pud makadaot sa atong mga kadutaan
para sa dagat gano'n. Para kay ako gadud murag di ako sa dagat tubuhi. Ang dagat murag angay doon ang ampingan sa tanan. Kay para unsa may kan untuod sa bisan tuod unsa ka na professional ka. Unsa wa na man dagat. Kumikan kay nahurot ng isda sa dagat. Unsa may kan un bisan professional, wa may papalit kay ano may muhag isda. Mo nang isar gadud na nga kuan nga damgo nga ang dagat doon kinahanglan ampingan natong mga mananagat kay kita ray nabuhi sa dagat po ay sa sanctuary para na ho ang sanctuary dako gadud kaadug katabang para sa mga mananagat kay kanang sanctuary nahimo man na nga og sa kuan pa og sa pamilya mo ni kwartos mga nanay tatay sa ato pa ang sanctuary himo ang mura na himo na sa kanang breedinganan sa mga isda aron manangkan sila gumikan kay di sila matugaw mo nang ang ilang pagpadaghan di gid mapalya para pud sa mga managatay nga o para sa mga tao nga manghilabot sa sanctuary mo na yung mensahe para ninyo atong tabangan di na mo manguhag di na ninyo tandugon ang sanctuary kay ang sanctuary dako nagkatabang para ninyo kamong manghilabot sa mga sanctuary ang isda nga atong kuhaon di sulod sa sanctuary atong tandugon atong matugaw mulayas na siya karon ug ang sanctuary di na nato maprotektahan kay ang mga isda mahurot man asa naman pud mo kuha og laing panagat asa naman pud mo kuha og laing isda kamo mga managatay nga manghuha sa sanctuary ahong isulti ninyo dapat una mo motabang namo kay ang sanctuary mo na itluganan sa ida aron makapadaghan og sakto mao na nga magpasalamat unta mo bahin sa mga nagbantay sa sanctuary di kay indong kawaton hinoon maura Sipas tumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan nan mga Siargaonon anak kapot nato na mga kalambusan timaan sa kadaog katagtanan. Kato ang mismong pamahayag ni Sir Elpidio Mantilla sa kabantay dagat dito na sa Barangay Pamusaingan sa Socorro. Mga kasyaga, atol na sa iyang mga kasinatian o atol na sa iyang mga eksperyensya, atol na usab sa iyang mga panawagan mga kasyaga sa maong mga fisher folks usab mga kasyargaw. Good morning po. Ibalo ba mo mga kasyargaw nga ang nasod Pilipinas adunay 1,900 sa mga marine protected areas sa tibok nasod Pilipinas. 20% lamang niini ang na-manage sa tinarong mga kasyargaw o tarong nga na-manage mga kasyargaw. Maong ang atong mga sanctuary, ang atong mga MPA, marine protected areas, ato jud na nga ampingan mga kasyargaw para na sa mga sumusunod na mga adlaw, sumusunod na mga bulan, mga katuigan, ado na pa isda nga atong makuha din na sa kadagatan. Salamat po. Good morning, maayong buntag mga kasyargaw. Speaking of good morning, happy birthday. Speaking of birthday, happy birthday to Daryl Valino, ang marine biologist and researcher sa UP Marine Science Institute po. Salamat po. Good morning. Happy birthday usab kay Sir Tony Peral, ang Senior Aquaculturist of the Provincial Government of Surigao del Norte. Salamat Sir Tony. Happy birthday usab. Happy birthday usab kang Goblalo. Salamat po. Good morning from Rare Philippines and Fish for Egbert program sa Surigao o Bukas Grande Island. Ang dito na kan Sir Jules. Salamat Sir Jules. Good morning. Magandang umaga. Salamat kaninyo tanan mga kasyargaw. Ato usa paggabasahon ang inyong mga comments mga kasyargaw para walay mahay. Good morning Kuya G, good morning Siargao, and shout out dyan, Happy Mother's Day. Salamat po, salamat. Magandang umaga po. Salamat.
Good morning, Kuya G. Shoutout sa aming mahal na mayor sa San Benito, Mayor Maria Gina Samandominil from San Benito Anon. God bless. Salamat. Giga na ka, Ma'am Annalyn Glimani Arlan. Salamat po. Good morning. Good morning, everyone. Maradyo na buntag, Sir G. Shoutout. Happy birthday, Kong Gov Lalo. Salamat. Giga na sa PGO CSU family. Giga na ka, Sir RV Taliman. Salamat, Sir RV. Good morning, Siargao, watching here from Butuan City. I love Siargao. Gikan na ka, Ma'am Jane Marie. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shout out sa ako asawa na si Annabel Nogalo. Kayo ra siya nagluto og pamahaw. Salamat, Ma'am. God bless. Gikan na ka, Sir Noel Nogalo. Salamat. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Cathy Bunao. Salamat po. Good morning. Maayong buntag po kanin yung tanan. Salamat. Good morning, Kuya G, watching from Calamba, Laguna. Pa-shout out ako sa Barangay Hubak ng mga buo dyan. Salamat po, gikan na kan Sir Nixon Buo. Salamat, Sir Nixon. Good morning. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa pinayangga na Parish Priest, Father Glenn Donoso from Parishioner sa San Benito. Salamat. God bless, Kuya G. Ika na ka, Annalyn Arlan. Salamat. Mayong buntag, JL. Good morning, Kuya G. Ika na ka, Marisa Migulias Gonzales. Salamat po, Marisa. Good morning, Sir G. God bless. Ika na ka, Sir Randy Archaga Santisan. Good morning. Maayong buntag po. Karin yung tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, Juan Surigao. Una lang gisaulog, dire sa Siargao. Kagahapong adlaw mga kasyargao, alas 10 sa buntag, una nang gipahigayon diri na sa atong isla sa Siargao ang Juan Surigao o ang 120th founding anniversary sa Surigao nga adunay tema nga kaliwat na Surigao noon kabilin bililhon. Ang maong aktibidad gitambungan sa mga hepe sa kapulisan, mga municipal mayors o mga sangguniang kabatao, sangguniang bayan members, lakip na ang mga kadagkuan sa probinsya Surigao del Norte. Kini gihimo dito na mismo sa Siargao Island Convention Center sa Barangay Osmeña, sakop ning atong isla sa Siargao. Samtang magpaigayon usab na og selebrasyon sa Juan Surigao karong umaabot na Mayo 14 o Mayo 15 mga kasyargao. Ilabi na dito na sa mainland Surigao. Good morning po, mayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa tong programa, LGU Butuan nag-apod-apod og libreng binhi sa humay sa mga Nang apod-apod og libreng binhi sa humay ang lokal nga panggamhanan sa Butuan sa mga mag-uuma sa maong syudad. Niabot sa 1,000 certified inbreed rice seeds ang gidawat sa halos 700 ka mga mag-uuma. Gikan na sa barangay Basag, Antongalon, Ampayon, Bubon, Kabkabon og Tiniwisan alang na sa cropping season sa umaabot karong Hunyo hangtod na sa Nobyembre tuig 2021. Kini nga programa naglayon nga mapadayon ang panginabuhian sa mga kaigsuunan naton na mga mag-uuma isip economic recovery intervention sa sinating kalisod tungod na sa nagpadayong pandemya. Ang Butuan City dunay 8,000 hektarya nga rice area. Mga kasyargao, una nang nahatagan sa binhi ang mga nasangpit na mga barangay. Tungod mao kini ang unang na-schedulean nga buhian o patubig sa National Irrigation Administration kun niya nakatakda sa hatagan o binhi ang uban pang mga barangay sa Butuan City. Ang libre nga binhi gikan mismo sa Rice Competitiveness Enhancement Fund mga kasyargao nga nagtanong o nagtumong nga ipatuman mga kasyargao sa Butuan City. Maradyo na buntag Kuya G gikan na kang Sir Mauricio Besinga. Salamat, Sir Mauricio. Good morning kanimo dina. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Dinagat Islands nakatala na usab og dugang COVID-19 deaths.
Niyatong Mayo 9, tuig 2021, gianunsyo sa probinsya Dinagat Island na adunay namatay na usab nga COVID-19 confirmed case og sumala pa kini ang ikaduha na nga namatay sa maong probinsya. Ang maong pasyente gikan sa San Jose nga natakdan tungod na sa local transmission. Ang maong pasyente adunay severe nga kondisyon og inisyal nga gidala sa Dinagat District Hospital o gi-refer dayon sa Surigao City. Sumala pa nga sa pinakaulahing test niini positibo ang maong pasyente sa COVID-19. Nakisimpatya na karon ang maong probinsya sa pamilya sa namatay nga COVID-19 patient. Gida ni sa maong probinsya mga kasyargaw ang dinagatnon nga ipadayon ang minimum health standards, ang pagsunod, wearing ng face mask, face shield o guban pang protocols para na dili matakdan ang dinagatnon. Salamat po, good morning, maayong buntag mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita ang COVID-19 updates nato sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw adunay kinatibuk ang 93 ka new confirmed COVID-19 positive cases. Sumala pa sa ilang gipagawas nga report mga kasyargaw. 67 ang naitalang naka-recover ug usa ang naitalang namatay. Mao kato ang sa Dinagat. Samtang ang total cases o cumulative cases mga kasyargaw o ang kinatibukan 10,783 na, samtang 1,121 ang anaa sa isolation, 9,300 ang naka-recover na sa kinatibukan o kinatibukang 362 ang nangamatay na. Sa Surigao del Norte, madungagan og tulo ang Claver o ang Season tulo usab, samtang ang Surigao City tulo sa Barangay Taft, usa sa Barangay Rizal o usa sa Barangay Washington mga kasyargaw. Good morning Kuya G, good morning sa ako kalumunan diyan sa Sayak, labi na sa Tia Ising. Happy Mother's Day sa mga nanay watching from Bacoor. Salamat po gikan na kang Ma'am Lucila Zavala. Speaking of good morning, happy Mother's Day kang Mama Esterlina Orgolon Cubit. Mama Esterlina, good morning kanimo din. Salamat, maayong buntag. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, paggamit sa police body camera, guidelines na lang ang gihulat. Ipamahayag ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar nga gihulat na lamang nila ang pag-aproba sa Supreme Court ilabi na sa mga protocols niini aron nga mamahimong giya sa mga kapulisan aron na sa saktong paggamit sa mga body cameras. Pagpaklaro pa ni Eleazar nga sa oras nga mapagawas na sa Supreme Court ang guidelines, adiser pa sila magpatuman sa mga paghatag og mga search warrant. Kinahanglan nga masulob sa mga kapulisan ang mga body camera aron na wala na question pa sa mga police operations ni ini. Good morning po, mayong buntag kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin, ang atong COVID-19 update sa Tibok Nasod Pilipinas. Ang Nasod Pilipinas, mga kasyargaw, adunay kinatibok ang 1,101,990 ka COVID-19 cases. Naduagan kini kagahapon adlaw og 7,174 og karon ana sa ang active cases sa 61,294. Ang mga naka-recover miabot na usab sa 1,022,224. Samtang ang mga nangamatay ana sa 18,472 mga kasyargaw. Mao ang latest updates nato karon sa COVID-19 sa Tibok Nasod Pilipinas. Good morning po, maayong buntag mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. O happy birthday sa tanang nag-birthday, happy Mother's Day sa tanang mothers. Salamat po, good morning. Salamat mga nanay, mga mama, salamat po sa inyong pag-amuma, sa inyong
gabay pagagiya kanamo dinha nasa among pagdako. Salamat po, good morning, maayong buntag. Dini na lamang kong utob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay nato masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Kiniyan nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayon, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag ka natong tanan. God bless us all. #Siargao TV. Happy Monday!